Hi guys, ang among ikabisihan karong adlaw ang pagpamutol sa among kahoy sa palibot. Pag-arrange sa mga bulak. Init na kayo, mamatay na kong bulak ani. Stilanan. Mga match na atong bulak ani. Kay init na kadyo. Ano ba? Ato sa Dudoy sige paningil sa gabas ni tatay. niya, asa man di ay? Nanduk. Ako na lagi gamit ni pada. Niya kasama ng gabas. Gipalitan si nanay gabas ni Jo arong baylo na adto. Unya kay mura magdudoy og wa kay ba gipalitan. Sige. Uni among hitsura karon sa among nagamay oh. Ano? Butang diri oh. Diri. Guna. Oh. Guna. Tara. Woohoo! Init na kayo nga gipang putol unsaon man gyud putlon man. I-apil unta rin puto ni Jo man i-apil. Relax na po. Sige po hawak. Yung kag putlon bisag ngit-ngit na. Doon puno niya hakot bisag ngit-ngit na. Hala ka. Butang sana ako niya akong kamera. Dari. Ang hakot sa akong kuan. Hanom. Grabe, karon pa ko kanang mo video eh. Dito ay init. Ay. Baghinon sa nato eh.
nangahulog diri sa likod. Ay. Oh. Ha. Kapoy mo. Ano pa yung sapatos ni Wiwing diri? Nagwit po, naghas na inalang tanong-tanuman pa na. Mural na wala na tanong. Yung sapatos ni Wiwing ba? Nahulog diri. Wala na makuha niya. Sayang Nadaot. ba? Nadaot. Ako sayang nga po. Ay, Sapatos. Allah, sakto na ba? Ito, ipiin. Oh. Hama ang likod. Labanan. Ano? Solid to. Ano yun? Ayan. Grabe. Wala, nahayag. Ako mga tanong. Nahayag na. Oh, kaya mong kuralon. Nahayag na. Asa mo? Pagbat ang camera. Ini ka san kubot sa among balay. Karon amo nang gi. Panglukat. Bati man na. Bati.
Bisan man na atong kuan. Ha? Kung anya gahapon. Ha? Ni ani man kuno mo gahapon o sino? Okay. Sila ako ditong bata kaya rin kita. Duwa o kita. Grabing lasa. Ad. Meron. Lang. Grabe, yung sagbot. Grabe, sagbot. Aroy. Sayang ni mo. Baluoy. Tanom. Manta. Tumango na ako. Wala nakit. Natabunan. Ito. Paano sa sili? Siguro ud ani. May kinanak ud. Kana. Dahil man eh. Kana di ay. Usang siligan diha.
siminto, dire. Sunod-sunod bang, kaya siminto ma'am. Ate, siya, pagdali! Wala yan nga, pagdali, pagdagan-dagan, paghinay, siya madamag ka. Wala na, guys. Lak ka! Sa mga ribira nga. Saan ka na dinas magandya? Ate, sabi? Sa abante na dato, bait na. Abante lang, abante, gamay. Nakadasmag na mo kuan. Laka. Ayaw ya, maguba yung truck na. Naman gud kuan man gud diri oh, buntod. Magkuan ang truck ay maguba yung truck na, kuan, bitil. Abante kamay. Ikuha ron tatong giabante ron ta na kay kanina matungod diha. Nakuha na oh. Ang kamunggay, bali. Ang mga basurahan dili. Kuha man gud ni oh, kimba man gud ni kay naamay feeling ani. Di man ang iatras. Nagmandar pod kay tos tubangan walang likod. Ay, Ginoo ko. Dili man ni ka sa kadire. Tok ba ning drivera ning wala. Nagbit-bit magkukuan ni daan. Saon man na, habog man na, di man kakaatras ana, maguba na yung truck. Dito. Isabit sa kon. Ibutang na dito sa nangka. Labay na. Klaro ni mga ane i-deliver. Pila tarik lublak bitaw. Para di mo lanay ang kuan. Grabas. Yan na yung pinakingan.
Silong sa tadiri. Ay. Bangga. Nubangga.